ang langit, hayman ang langit tuas taas o dias ubos. Mo gini atong common na concept sa langit, tuas taas niya ang impyerno, dias ubos. Mo na yung mahulog sa impyerno, di ba? Yang langit tuas taas. Pero si Kristo mihatag natog usa ka importante kayong pagtulunan nga kung gusto kang makasakag langit, kinahanglan mo pili ka sa pagpaubos. Saman, kasabot mo na? O gusto kang makasaka ngadto sa taas, mo pili ka nga ari kas ubos. Nya usahaw nimo pag-abot sa taas nga ang imong gipili ubos man. Na diha. Ang gusto des Ginoo, siya maoy mudana to ngadto sa taas, dili kita maoy mga ambisyon nga muadto ta sa taas. Mo na ingon siya, pili gyud mo sa ubos. Unya kung naa pag labing ubos, dito gyud mo pili. Panalitan din lingkuranan sa simbahan. Inigsimba ninyo, hay may labing ubos nga lingkuranan. Di luyo man to ang tawag ato. Sa tinud-anay dinhi sa simbahan panahos misa, ang labing ubos nga lingkuranan kinig yung atubangan. Mao gyud nay dili lingkuran sa mga tao. Ni ang pinaka-importante lang lingkuranan mag-ilog gina sila nga tuloyo. Basta panahos misa. Ang tanawa, klaro kay nas tanan. So gusto mong maabot og langit, lingkod mo gatubangan. Nya sa ato sang kinabuhi dinis kalibutan, hay may ubos tan-aon, ang daghag kwarta o ang way kwarta. Ha? Naay kwarta o way kwarta? Way kwarta. Way kwarta. Nya, unsa may giilogan ro nato mga tao? Ilog kita nga naay kwarta. Ilog yun. Hasta gani inig simba ang gipangayo, kwarta lang gyapon. Ginoo tagay taon kong kwarta. Nya naa sa mga tao karon buhaton gyud tanan para makakwarta. Pareha aning nagsulti karon. Ala, baligyag slat. Para makakwarta. Di man sana ako god para man na din ni simbahan. Wa gyud koy ako ana. Para na din ni simbahan na ako'y gamay kay mukaon man sa ko sa ana. Pero kanang akong gipang maligya nga slat ang halin ana para man na dinhi. Mao bitaw nga nakakita gyud mo nga hasta ang atong online parishioners kakita gyud mo nga naagyoy resulta sa inyong gipanghatag kay wa man na nako gibulsa o gibulsa pa na wa mo'y makita no libuta inyong mata ana inyong nakita diha daghan ana nya suway ko noglili ang akong pitaka hapit mo way makita lagi tinud-anay gina isang yabi pamuron nga rin, nga rin mo ba, tanawa rin ako pitaka ba. Pero naagi mga tao na nga addicts kwarta. Hasta kung dili nila kwarta, ilapag yung kwaon. Pero mga ayaw, tagaan na to, labi nagmuanhe din tagaan ko na to sila, share, o gikinahanglan sa ilang panginahanglan. Pero iagi nila kay kwarta lagi ang giapas. Ang atong giapas din ang pagtabang sa simbahan. Dili ang pagpangwarta. Mao na nga panalipdan sa nato ang mga donations ninyo. Nya gabi na initawag nako nga gusto lang siyang maminaw sa akong tingog kay siguroon niya ako bagyod. Nga pagkabati niya sa akong tingog, nihilak manoon. Nihilak. Ikaw gid ni pader nako ako niya nganong naghilak naman kadiha. Lipay ko no kay siya, abi nako giyang una mamatay nako. Ang hilakan manoon ko. Hilak siya. Lipay ko no siyang nakabati sa kong tingog. Nakumay pa ka, nihilak, niya nagsige na kong simba kada adlaw. Gipula sa kong tingog. Dahil lingi-lingis orasan, basta dugay-dugay na kong gawali. Ang away batasan. Dita joke ra na awa man sa ganyan tiglingi, jote ra man. Si San Pablo sa unang pagbasa, naghisgot sa grasya sa Dios
sa pagpili niya sa mga Israelita. Ang mga Israelita katong 12 tribes of Israel, mga anak ni Jacob, kaliwat ni Abraham, mo'y pinili nga katawhan. Nya kini kunong Ginoo kun mo pili, iya na gid nang huptan ba, din agi na niya usbon, di siya mo salikway ba. Nya tungod anang iyang pagpili sa mga Hudiyo, ang mga Hudiyo in reply gisalikway ang Ginoo matud pang San Pablo. Siya ang Ginoo, wa mo salikway ninyo, kamo mo ay misalikway sa Ginoo. Pero unsa gid ni kabuutan ang Ginoo? Hasta kuno ang kabuang sa mga Israelita ang pagsalikway sa Ginoo, gigamit sa Ginoo alang sa kaluwasan sa mga dili Hudiyo, sa mga dili Israelita, sa mga pagano nga mao kita. Apil ta ana. Nya ngano kunong gibuhat ni Ginoo, nganong gipasangyaw man ang ebanghelyo, nganong gipili man sa Ginoo nga iyang mga anak hastang dili mga Hudiyo. Ngano? Kay gusto kuno sa Ginoo nga pasuyaon ang mga Hudiyo. Ano bang makaingon ang mga Hudiyo? Sila lagi napariha na sad nato. Ngano man na? Kay sa una ang mga Hudiyo may sikat, ang nasina ang kanimang dili Hudiyo. Nindutas mga Hudiyo, pinangga kay sila ilang Ginoo. Akaron kay sila naman sa inisalikway, akarin na sang mga dili Hudiyo, mo na sa gipangga sa Ginoo. Kita ba? Haron kuno masuya, nya inikasuya na nila, mudawat na pud sila sa ebanghelyo sa Ginoo. Usahay dining jealousy or envy gamitos Ginoo, bisan ang bati ba gamitos Ginoo aron monindot ang kinabuhi nato ug mas masuod ta niya. Muna kining scammer gamiton sa nis Ginoo para mahimutang extra careful. Di ba? Ano mga scammer ba? Okasyon man na nga murtag maglagot, pero di ta maglagot pasalamatan na ana sila. Naningkamot ba ya sa din tao na sila nga mabuhi. Ganang gamit sa nila ilang abilidad. Nya mao na ato sa na silang iampos Ginoo. Ako muday pugkuan na nila nga believe sa kuno mo brada or sister ba na siya. Ang imo jung gigamit imong abilidad para pangilad diha sa social media. Ug kanim ubang mga mangingilad sa social media, naa diha ang lawas lain, ang naong lain. Gawantay mo? Awa mo tanaw-tanaw social media, daghan kay mangingilad diha ang naong sa ang lawas, daghan kay mga tato niya ang naong President Duterte. Magsulti-sulti pa. Kanang may kay sila anak, kanang grabe ang pangilad karon ba, ang lies. Pero bisan pa man ana gamito na nato aron ta maduol sa Ginoo. Unsa may buhaton, dawato nato nga mapaubsanon, dili ta masuko. Kay ang labing ubos nga mga tao kana yung mga tikasan, kanang mga mangingilad, kanang mga kawatan, ubos kay na sila. Ngano man, wa gud sila muagi sa normal nga kana bang dalaygon nga buhat. Tua sila muagi sa lawayon. So, ano ba? Ubos kayo ba? Kay mahibaw na sila, ikiha, ipapriso. Nya kita nga mopili sa ubos. Kinsa may atong higugmaon? Kanini adini nga nagsigig donate og sigig palit og slot. Ayaw. Higugmaon na to kadtong mga di kaila Ginoo. Matud pang San Pablo, akong isangyaw ninyo kamong wa kaila Ginoo. Ang Ginoo, ang sikreto sa Ginoo. Muna karon iguli ninyo sa inyo, higugmaa ang kadtong inyong silingan nga di jud kaganahan. Kadtoy unahag higugma. Aron masulbad-sulbad sa nini ang mga buangon ba? Kay masuod niya nimo di sa to pa dili na magbinuang. Sama na mga kawatan, imong suoron, nya imong papuyon sa inyong balay. Di na mangawat. Mangawat pa din na nga imo namang gihigugma. Nya bisag unsay iyang gusto, imo namang ihatag. Kay imo namang gihigugma, nya mangawat pa din na. Mangawat pa dili. Dili imo ingon na
Ma'am, pwede na itong ibaligya imong TV. Di na niya kawaton. Iyan na hangyo ibaligya. O sige, unsaon na nimo siya. Ako lagong isuyop God. Sige, baligya ang TV. Pero kana biyang suyop dong, makadaot biya na nimo sa imong lawas, sa imong kalag, o sa katilingban. Nya dili ka makaamong nimong akong TV o imong ibaligya aron ka mapusilan, aron ka mapriso, aron ka makabuhat og dautan. Aw unsam day buhaton, ma'am? Mananaw na lang tag TV dong nya magsalida ta og the 10 commandments. Salida day mo 10 commandments, mo hilak to siya. Ala, grabe yan. Ma'am, pwede kwarta na lang para akong isuyop dito. Pila man arong suyuponon dong. Kuan lang, ma'am, 300 lay akong itira karon. Ana. Ingka unya iguman nimong suyop kung sa may mahitabo nimo, musiga na sa na imong mata, kagot imong ngipon. Nya dili ka ganahan nga lain na lay imong suyupon. Kung sa may suyuponong lain, ma'am, isa di adere ko anay herbal medicine. Food supplement nga makapaayos utok. Ana makapaayos utok ba niya? Makapanindot pas imong naong. Ana, unsa man na, ma'am? Sige, suyupan nagmaayo. Kuha day ka dito mga kana ba mga dahos gabon, ana mga dahon sa kuan, atis, ana imo na humulan, nya imo day ipainom niya. Ana, nya ampuan nimo Ginoo, Ginoo in taon ayuha, in taon ning utok ani niya mabutangan unta nig mga matambalan ni. Basin pa. Ang katong imong paningkamot nga makuan siya, musunod man to kay nga naman suod man mo kaya kanang imong 300 nga isuyop palitan nag bugas be hatag na tos imong mamagpapa siya ayaw lang, ma'am, kay patyon man ko anak nila sa dili kanang imong 300 nga imong pangyon ako palita balik 300 nga 200 nga bugas unya palit sa taog sudan nya kuyugan ti kadto dadas inyo ana kaysa imo nang suyupon. Testingan na to, ma'am. Di mo din palitan. Siya'y magbit-bit, sunod ka. Abot ito, paghatag yan, tamparos des papa, diin kang pistiha ka, animala ka. Blingi isa ni mo. Ayan, patamparos lang. Patamparos. Di naging mo sukol. Hilak na lang. Di ay lagi bugas pa. Ako nang ihatag para malumag direct. Diin ka nangawat, ani? Ana din ka. Wa na mangawat, best friend na meron. Ana. Ma'am, ikaw man din ni. Kaya dako sa kaislag utang nimo. Ikaw man din ni, ma'am. Siya, di ini pakauaw ni akong anak. Wa na magpakauaw naningkamot na yung tao na mabalik sa Ginoo. Munang nagpalit og bugas para ninyo. Ana. Maginaksanay na, hilak, pero na, winging na. Ana, uli din tong kawatan sa inyo katong adik, ma'am, sakita sad ma'am, piti man sad akong naong una ko nakagakos kong papay siya, pero di na masundan og sagpa. Ay kabalaka ng usa ka sagpa, ang Ginoo ganing galuwas nimo, pirti magindaghana, libuan magani ka sagpa ang nadawat, nya ikaw nun usara para ka mabag-o. Tara, di ba magilak-hilak na, pa'y siguro mapari pa na. Nya mo na sa nang mamaligyag slat. Nya imong tanaw, ibulsa o dili? Dili. Nga naman, midot naman ang grasyas Ginoo sa iyang kasing-kasing. Mao ni gingong San Pablo, muabot gyud ang inyong kaluwasan. Luwason mo sa Ginoo. Usbon sa Ginoo ang mga kasing-kasing sa mga tao nga iyang gipili. Pero lagi kinahanglan sa atong paningkamot o pagbansay sa sugo sa Ginoo. Muna kining namalit na tog slots, daghan kay nila mo testimonya, kadaghang kausaban sa among kinabuhi, Father. Naa pag yung mga miraculous healing. Siya, healer man siguro ka, Father. Naku, ay taon ko pa sa nginliwa, yung ko'y labot ana. Ang inyong gugma sa pagtabang sa simbahan o ang inyong kanapitang gitawag og extra mile nga gibuhat aron na mo makahatag sa simbahan, maoy naghatag ninyo extraordinary experiences. Kaya ang Ginoo is super powerful. Kahatag siya nato bisan unsa basta makigsuod ta niya. Mo na nga atong role, dado nato sila masuod sa Ginoo, dili sigihag kasaba.
Nya kamo, muhigugma na murog kawatan. Hoy, tubag. Muhigugma dili. Mahigugma dahil mo. Sige, manindog na ta mga mahigugma o kawatan.